Maayong adlaw kanyang tanan nga mga nagpaminaw karon nining tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nining akong suwat suliran. Taguan lang ko sa pangan nga Sontoy, 38 anyos, may ka-live-in. Ug may duha ka anak nga mga babae, sa una na kong ka-live-in. Nagtrabaho ko isip gwardya kaniadto. Og usa na ko ka barangay kagawad karon. Taga Surigao del Norte di ay ko. Og punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa sitwasyon namo sa una na kong ka-live-in og sa among mga anak. Aron inyo masabtan, sugdon ko sa dihang kami pa sa una na kong ka-live-in. Ingon ini ang mga panghitabo. Muadto gani ka sa abroad, Dainor? Magunsa man ko dinis ato suntoy. Mabuhi bagod taan ang pagwardya-gwardya lang nimo. O kung mga dagko na niya ng ato mga anak. Magkapaigo bagod ng kita nimo sa pagka-security guard nato. Mga pas mo taan na oy suntoy. Mulansar mo ko sa pagkakonsyel, day. Mapunan niya ning income kung mudaog ko. Kung mo daog ka, unyag kun dili. Kay kinsa ragoy mo putar nimo toy. Nagtuog yun kang mo daog ka. Ito boy magkukos kapitan, day. Kay amigo man mi. Sure magid ko nga mudaog. Basta suod ko sa iyang line-up. Saba ka di suntoy uy. Nagdamgo ka biyang nagmata. Basta, mudayon gid kog abroad sa musugot kag sa dili. Og dili ka sa magkapugong nako. Kay dili ta kasado. Dainor. Nidayon gyud abroad si Nora by Santoy. Malagi makeup. Wagid siya mawili bisan dili na lang nako. Sa amo na lang duha ka mga anak nga gagmay pa. Nagkinahanglan pa unta sa iyang pagkatiman. Ay sige lang. Kung mudaog niya ta, maatiman mo raon niya ang imo mga anak kung muundang ka na sa imong paggwardya. Kay makagawad naman unya kas barangay. Nindota ka, no? Makeup. Ikaw ba no? Think positive oy. Sama gud na ko. Kinsa bay magtuo nga makapitan ko. Nga katagay ba ta kaniadto, di ba? Bitaw, bitaw. Pero, diha sabay ka niya didaog sa atong tagay-tagay sa una, di ba? Kay, didaghan man nga itong mga barkada. Daghan na tagbang amigo, di ba? Pero noong alaw lang to. Karon kay naa naman ta sa serbisyo, magsineryoso na sabta. Bitaw, bitaw. Ay, basta mauna to. Ayaw ko na sinura nga ni abroad, oy. Paningkamot na sa rung imo. Dayon taglansad ron, umaabot nga eleksyon, ha? Aron malingaw ka. Midayon yun ay kaglansad ko nga ka. Kakuwaw ka man lang eh. Asa may pagkauaw na, day? Pwede ka mo daog, pagkawaw ka lang. Aw, kung dili good, unsaon taman. Ala, maginang eleksyon, may mudaog, doon na siya mapildi. Aw, pasin pa day mudaog. Basin. Ingon anak yun kay basin. Pulos na lang pamasin. Buhion lang tani mo pamasin. Mo nang ni-upload na lang ko dili. Day, Ood, nitawag ko. Kay dili ko ka direkta nga mapadani mo og kwarta. Kang mama ko mapada. O si mama na muhatag para sa mga bata. uy, nga naman na, day. Nga, ni aman ako ang mga bata, o magtiayon man ta. Kaya yun ba, Roy? Di ta kasado to eh. Mawa kay katugod na mo kupot mong kinitaan diri sa abroad. Day Nora. Salamat sa pagpaminaw. Midaog ko sa pagkakagawad sa barangay sa tabang sa akong amigo nga kapitan. Apan, ingon og sa wa gihapon malipay, ang akong kaipon sa akong ginagmay nga kalampusan. Wa gihapon siya mobilib nako. O wa gid siya mosalig nako sa iyang kinitaan sa abroad. Hangtod nga nabugnaw ko niya. Og misangpot yun sa among panagbuwag.
Og nakakita ko og laing karelasyon nga usa ka daga. Siya si Rofa. Unya, nang labay ang mga adlaw, mipauli na ang una nakong ka-live-in gikan sa abroad. Gikasuhan ko niya og psychological og economic abuse. Unya, usa man ring binuangan, Lor. Pero gipapriso man ko nimo. Kay maunay angay nimo. Nagpahimos ka sa kung hinaguan sa abroad. Sabay nagpahimos pa. Dire din mo gipadana ako ang imong kinitaan sa abroad. Nga adto mas imong mga ginikanan. Ang ihatag din ni mama nimo nga para untos mga bata. Asam din nimo ginapat. Di bas imong babay? Unsa? Ay, ayaw pa patakag istorya din ho, Edor. Mauwaw tang Rufa. May trabaho na siya. Ug may sweldo sab ko sa ako pagkagawad sa barangay. Kung buot gani hunahon, kuwang pa magani ng gihatag nimo sa imong mama para sa mga bata. Ya maginingon anak ka? Pagawas ako din Kay mo duty pa ko. Gikinala pa ko sa mga bata. Dili. Madugta ka diha sa prisuhan. Nora, Suntoy! Rufa, Suntoy! May kagawad suntoy. daghang salamat sa imong tabang. Nya, mapiyansahan ko din sa prisuhan. Baik ka. Daghang salamat. Nakabalita ka ba ning bag-o lang sa inahan sa imong mga anak? Oh, kaya nga naman. Awa na masag ko magpakisayod niya. Labi na kay pagkawas na ako sa prisuhan. Wala akong pauli sa mo. May lain naman kunong uyab. O gipuyo niya sa inyong bahay, uban sa inyong mga anak. Unsa? Ay da, bahala na siya Dili mas ako magkagukulan na niya. Kay di mami kasado. O, malipayan naman sa kuban nimo. Pero, okay lang nimo. Nga nipuyo kini sa bahay nga inyong napundar. Bahala siya Basta, di lang tanya hilabtan. O, dili sa hilabtan sa iyang kapuyo ang ako mga anak. Hello, ma. Ay, daw sa madisuntoy. Nilaga naman kuno balik si Noras gawas. Kung ibilin ang duha ninyo ka mga anak nga babae sa kapuyo sa inyong bahay. Unsa? Milarga og balik ang una nakong kapuyo nga inahan sa duha nako ka mga anak ng mga babae nga wa man ang hidako. Gusto ta na kong kuhaon ang mga bata apan dili man siya mosugot kay dili ko mi kasado. Og dili sab siya gusto nga papawaon ang iyang pagong karelasyon sa among bahay nga mao iyang gipabantay sa among mga anak. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Wa pa mahuman ang among kaso sa una nakong kaipon. Diin gikiha ko niya og psychological og economic abuse. Og milarga na siya balik sa gawas sa nasod. Madismiss ba ang maong kaso? Ikaduhang pangutana. Sa iyang gikaso nako nga psychological abuse, wa siya ebidensya nga medical certificate. Madutan ba gihapon ko ining kasuha? Ikatulong pangutana. Sa economic abuse, nga iyang gikaso nako, miuper man ko sa korte nga musustinto ko sa among mga anak. Apan dili man siya musugot. Pwede ba ni? Ikaupat nga pangutana. Milarga siya og balik sa gawas sa nasod ug ang among duha ka mga anak ka mga babae iyang gibilin sa iyang bag-ong karelasyon. Pwede ba na ako makuha ang ako mga anak o papahuaon nako ang iyang lalaki sa bahay nga among napundar? Ikalima o katapusan. Ang bahay nga among napundar sa among panagtipon sa ako ang nakapangan ang tax declaration. Pwede ba ninamo nga ibaligya o
bahino na mong duha? Palihog tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Suntoy. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si attorney Elaine Bathan ug today ako gihapon ang muhatag ninyong tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutanag problemang may punto legal. Ang mga medical nga pangutana inigbalik ni Dr. Obra iya gyud nang tubagon so ay na mo pagduha-duha ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sa datong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta guys? Kumusta tong mga sukintig paminaw? Hinaut unta nga matag paminaw ninyo makakuha mog mga inspirasyon no nga mudasig panikasika sa ning ato ang life because life is like a wheel. It goes up and down. Usahay natas taas, usahay natas tunga-tunga, neutral lang, usahay ubos, pag kagul. Tuyok man eh. Saka naman putag balik, di man ni permanenting na atas ubos all the time. So di ta magsiging magtok, mogtok, maguol, yaw-yaw, maoy, kanang sige lang kanang kasuko. Bati kay ng mga ingon ana ay mog kagul anang mga ingon ana dili ta negativity. No, let's forget about that, no? From Ann Hopkins. Good morning, Attorney Elaine. I wish to thank you and your staff for the drama. Mingaw kayo diri sa California. Wow! Naabot og California ang tingog nako. Pirmi jud kong maminaw ninyong duha ni Doc. More power to your show. Hi, Ann Hopkins. Thank you kayo for always listening sa ato ang programa. I will send you a heart. Yes, thank you kayo for listening, no? Also kang Mr. Jason Lopez Manayon. Ikaw sa manin muskaren Manayon, sir. Hello, ma'am. Attorney Elaine Bathan, always good kong paminaw sa dramang kiniyang akong suliran. Since panong kay Doktora Abogada, yes, Lourdes Libres Rosaroso pa. Daghan kong nakuhang aral sa inyo. I'm a proud Bisaya from Digos City, Davao del Sur. Hi, Sir Jason Manayon. Thank you kaayo for always patronizing the program. Nga maski dili na si Tita Lourdes ang host ani, no? Katong nasakit siya. Ako naman to, siyang anak na si Dr. Randolph and then ipuli si Dr. Obra, no? Nga mo partner nako, naagyud gihapon ka. Kauban ang mga thousands of listeners nato all over the Philippines and all over the country nga nagsubaybay sa tong programa. Kami, no, diri sa RMN, no, mapasalamaton kaayo ninyong tanan. Thank you. Punto legal man ta, ang atuang letter sender, si Suntoy, 38 years old. Nani siya'y ka-live-in, wala siya musultig asa siya. 38 years old, no? Nay anak nga mga babay sa una niyang ka-live-in. Nagtrabaho as guard before. Unya, usa na siya ka-barangay Kagawad sa Surigao del Norte di ay ni siya, no? Yang sitwasyon nila sa una siyang ka-live-in, o siyang mga anak. Muna iyang mga pangutana, I think, ang ilang mga sitwasyon manggod ni. Anam ni siya lain good pod, no? Wa pa mahuman ang among kaso sa una sa akong kaipon din. Gikiha ko niya o psychological ug economic abuse. Ug nilarga na siya balik sa gawas sa nasod. Madisbis ba ang among kaso? Kung wala na siya interest, kay wa naman siya, then katungod man na nimo, no? Isipan na accused sa right to speedy trial. Pwede gyud ka mo invoke ana nga. Wa naman siya nagpagkabana. So, basta hindi na siya interesado sa kaso. So, I think you can have that dismissed. Kay ang kasong kriminal manggod, kinahanglan, mudagan yun na. Kay ang akusado, dili man na pwedeng mahimong akusado forever nga mag-ung-ung lang imong kaso. Dili baya na lalim nga naa kay giatubang na kaso niya, kriminal pag yun. So, there has to be an end and that is part of your right to a speedy trial. So, kung gilangay-langay na, well, na violated po ang imuhang right. Kay maski akusado ka, namang gyapon kay katungod. Ha? Ikaduhang pangutana, sa iyang gikaso na ako nga psychological abuse, wa siya ebidensya nga medical certificate. Madutlan ba gihapon ko ining kasuha? Kani manggong mga psychological nga abuse ba? Di mangguna nimo kanang mental ba? Di manggud na siya mo manifest unya. Dili mo manifest. Pero nagkinahanglan gyud siya og esperto para makaingon nga na-affected ka psychologically, na trauma ka, no? And it needs expert kay studyuhan na nga base sa imong behavior, sa imong tubag, sa
imuhang mga reactions, imong mannerism, which only an expert will be able to know or to identify. No nga, makaingon pud siya nga kaning imuhang lihok, kaning imong reaction, kaning imuhang nahitabo karon, resulta ni sa iyahang abuse nimo. Kay it may be other causes, it may not be that, no? Which is kung mauna, then it needs. So kung may medical certificate and walay doctor or psychologist nga mo testify sa medical certificate, then I don't think mulambo ang psychological abuse. Ikatulong gunis Doc. Oy, imo man ni Doc, libitoy. Sa kaso ni pwede gina ma-approve, no? Sa economic abuse sab niyang gikaso nako, ni offer man ko sa korte nga mo sustinto ko sa among mga anak. Apan di man siya musugot, pwede ba ni? So walay abuse, kining offer man kaka. Ang kani magong economic abuse, no? Naklaro na ni sa mga decision sa korte. Economic abuse, meaning to say, ang pasabot man gud ana, dili na ingon nga wala ni hatag og suporta. Ang kanang economic abuse is meaning to say, gigamit, gitake advantage sa usa ka lalaki ang pagdili paghatag nimo og kwarta, suporta or sustento aron mahimo kang dependent, mahimo kang worthless, mahimo kang with that intention in mind. No, there has to be that element or aspect of abuse, no, on that end nga mo nay resulta gituyo gud ba kay para manliit ka, maglisod ka, gituyo niya. Pero kung walay gyud capacity to give or kanang there is no intention to cause abuse nimo, then that may not be economic abuse also. Ha? So muna kinahanglan po natong i-prove nga wa siya mo hatag kay muna iyang intention. Munang wa siya ning hatag. Ikaupat niyang pangutana, lilarga siya og balik sa gawas sa nasud ug ang among duha ka anak nga babay iyang gibilin sa iyang bag-ong karelasyon. Pwede ba nako makuha ang akong mga anak or papahawaon ang iyang laki sa balay nga among napundar? Pwede kaayo kay ikaw man mo'y papa niya kay wa man siya, the mother is not capable, then I think it would be better for you as father to have your children with you kaysa adto siyang kapuyo nga dili man na niya kadugo, no? So I think you can petition the court for custody. Ikalimaw katapusang pangutana, ang balay nga among napundar sa among panagtipon sa ako nakapangan ang tax declaration. Pwede ba ni namang ibaligya o bahino namong duha mahimo gyud, no? Nga ninyong ibaligya na lang, no? Pero yung live-in partner man, no? Pero imo man kang pangana di mas maayo gani nga makighati pa kaniya kaysa sa imong ibaligya nga di mo sa tagaagbahin, no? Pero ayaw pod kay nagpuyo man pod mo. So I think nga kanang better gyud pod nga maka half mo anang inyong gi pundar nga balay, ha? Mga suking tigpaminaw, hinawot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide, Tatak RMN. Daghang salamat ug maayong adlaw.